Oh, pasok lang. Okay. Ready. 1, 2. Okay. Okay na. Mama na, okay na. Baligyan ni mong tubig, lo. Kaya kay tubig, baligyan. Wala. Hanggat tumuon naglakaw, atindan sa lang para makalakaw. Busita. At
sa dami. Silig ako. Silig. Ulan, isa lang. Kasi aalis ko eh. Uy, Flor! Pirma na. Flor, Dilina. Flor Dilisa. Sa Ito. kadto. Yo pero naa ang tawagan. Na lagi. Wali may Cebu papa. Mo na may papa na. Ako sang pabagton. Standby way trabaho. Amo ganun, sir? Amo maugdod? Mo lagi. Kundi magbawa nga kailan ko agad. Ulit sa may ayaw ko ma. Lain nagder na dyan. Kuwara na iyang cellphone kay keypad. Kuwara ang kontak yang amo ba nga pintor. Pintor may trabaho gud. Standby. Sige lang kahubog. Miyok may nga niya, miyok. Angga. Saan na magkaisawa? Ano yung asawa? Ikaduhan na ng asawa niya. Yung asawa, gamay yung babae. Ngit-ngit. Wala active. 24/7 kasi hindi mo na masabi kasi ang mga emergency. Pagod kami din. Kailangan talaga 24/7 nakabukas ng barangay. Samot na kami kung na kami mga waya. Ngit-ngit pa kami, di rin nami. Aw ka mo? Oo, nagsigibay ako kuan ni Tunet. Alas 4:30, nag-chat na ko, nag-text na ko kan Tunet. Ali na mo kay di anami. Siguro sa tulit na lasing. Tapos ang mga taga Kapalayan naabot na po dito sa naabot na po dito sa Amoa. Sa inyo ha. Oo. Nangutana na sa sila dito kon kuan magay datoy nagbili sa balay. Nangutana nag-asa kami. Ngayong dato na sa kuan. Dire. Ano nga rin na po sila. Nagnilibot-libot sila. Pero kay mo.
Sama ni. Ay,